Gisugda na pagpabarog sa Talisay City District Hospital ang mga tents nga magsilbing holding area sa mga langyaw unya nga maghambing sa balatian nga susama sa coronavirus. Si Chelo Valiana sa exclusive report. Karong adlaw nanawag si Dr. Agustin Agos Jr., Chief of Hospital sa Talisay City District Hospital kang Mayor Samsam Gulyas aron ipahibaw ang ilang pagpangandam sa 2019 novel coronavirus. Matod sa mayor, gihinay-hinaya na og taod sa mga kawani sa City Hall ang mga tent aron magamit dayon sa medical personnel sa Talisay City District Hospital. Gitaod na itong mga tent o mga trapal para mauna ito yung murag holding area, especially kung naay makita ang district, kung naay mga persons na murag nagpakita simptomas na murag corona. Gipasaligan usab ni Gulyas si Dr. Agos nga abagan sa unsa may gikinahanglan kung mahitabo man nga adunay mga tao nga takbuyan sa nCoV nga dadon sa Talisay City District Hospital. So hopefully kung unsa may kalihukan diya, Dr. Agos can come to my office anytime para amuha siyang hatag og suporta na kailangan niya. Samtang sa sesyon kaginihang buntag atol sa iyang privileged speech, giduso ni Konsehal Richard Christopher Aznar, chairman sa Committee on Health, ang resolution sa Junta Provincial nga nagdeklarar sa lalawigan sa Sugbo ubos sa state of preparedness. Subay ni ini ipa-convene ni Konsehal Gail Restauro, chairman sa Committee on Public Safety and Security, ang Disaster Risk Reduction and Management Council aron masuta ang kaandam sa dakbayan sa pagpugong sa 2019 nCoV. Kung ini mga reported na mga coronavirus na mo abot yun sa Talisay, no? Ang next move nga ang both committee sa Committee on Health and Committee on Public Order and Safety together with the disaster team nga convene in preparation sa Uban ni Renante Quiñones, Chelo Valiana, Balitang Bisdak.